Hello, good morning. Uy, nagsige. Untanik ulan ang kalibutan karon. Lagi kuan tuwang ang ulan ba gabi pa jud guys. Hanggang adlaw guys. Papakita sa inyo ang akong kanang routine. Kada buntag sa akong buhaton kada buntag. Ang akong buhaton kada buntag guys. Hi. Good morning. Tama, lumipang ka naman. Naog kong silo, guys. Guys, magpikay. Sinsya na mo guys ha, kani among balay o pagitaon ni Mahuman. Namo na lang gipuy-an ba kay para dito naman mag-abang. Total na naman may kahigdaan. Hinahinayan na lang pud namo. Kita na pud mo kwarta di amo na pud ni padayon ang trabaho. Gusto naman po din yung trabaho. Ha? Good morning, mga dugi. Ay! Hala. Good morning, Ching Ching. Away ni? Good morning, Ching Ching. Gusto naman na ay. Puros naman na atong salog. Good morning, Ching Ching. Good morning, Ching Ching. Ay, good morning, Mo ni trabaho sa kuno ka ero guys ini kuan. So apay dagha dito sa gawas. Sige na ko na lang ana ni. May gani guys kay nagtak-ang na ako anak. Una ug mata nagtak-ang na. Kaya naglungag kan ba kan naglungag. Lungag na siya kini sa kanon. Kalain as kalibutan sige rag ulan. Nagluto lang sa sudan. Magsudaan din sa work. Sorry. Mag-init po kong tubig para sa kung itoy. Ito kung mga itoy guys. Social mo na sila kaayo. Gatas na sila kay loon po kay. Ang ilang inahan good. Dili na magpatutoy ba. No, gatas na lang po na ako. Mura na sila. Inikita nila sa kuha. Mura lagi sila pang tuok. Sa baa. Lagi gutom sila ba kay tugnaw na baron niya. Ilang mama. Di na saan magpatutoy. Mag-init sa kukuan guys. Ang sitwasyon sa gawas guys. O sige lang og ulan. Ulan sukad pa ni gabi iba. O gahapon pa jud sig ulan, gabi way undang gid ang ulan no. No. Mas apaka taon nimo init. Parang init na mga init na jud para mauga in taon nimo yuta kay tanaw ra gud ito. So nagbaha na pud dito. So good. Hinay naman siya nga ulan pero sukad pa ni gabi. Preparata guys. Ito ang asin, sinyo, yun para nasa lasa po baga may na di na itong tusot kani mo siya pero itong kamera kong lutoon kay patulo naman mi nga diri napagod naman po ng atong hotdog.
Ready for breakfast. Oh! Asa naman? Kat na po. Oy. Ha? Oh, lagmay ba? Ano gani? Lagi. Ano, sige ka na. Pangayon na isa kang earning. Ne? Earning. Bird na. Isa na may ako adiha ka ng itong naon ko na ako. Kanilo ka papa. Si Thunder na, bili na. under gani. Sige, ulan. Lain kayong palibot. Sige, ulan. Parang kapita. Awan niyo guys, diba? Mauna siya lagi pang luba. Right. Right. Hey. Hey. Tanawa guys. Tutong sa baa. Sila. Uy, ginawa ko kalisod sa agianan. Day isa po din nakabuhi. Hoy! Okay na, nakabuhi. Oo. Okay ko kumagat. Ay! Di man kaage! Oh! Oh! May mga tae guys, daghan. Eh, trapo na pagkakanig tae. Ay, kaitan. Lagi pang gutom. Uy, asa na po ka? Asa ka? Nisibat ka? Asa ka? Op! Asa man ka? Awara guys, sibat. Oo. Mahulog ka! Uy, dito ra ka. Uy, dito ra ka kaon dito. Sibat yun ka ha. Mag-isip, pinunti mo sibat ba? Sa mga kadi, Mama Panpan. Panawara ng tutoy si Mama Panpan. Oh. Ano na siya, ang tutoy ng nakuan na, wala sulod, buoy na kayo. Lagi na siya magpatutoy. Musta naman ka, Mama Panpan? Ito lo, isa palangga ni Mama. Ang palangga ni Mama. Naniyong gamay kayo siya na ito. Pero, iwang ka, Jod, gamay na niwan. Upat kabuk po nang nagtutoy sa iya, ha? Kabuk po nang upat kabuk magtutoy. Di ba mo yat-yat na yung tutoy, oh? Yung tutoy, oh? Sabay. Tiniya agad. Mana ko og pagkaon sa ko mga ito guys, og mga iro. Ko sa kog mga lukay para himuong silhig kay nangapudpud naman pud akong silhig god mo nang nagbagos lang ko kay nagpasaka man akong lubi. Di nagpaapil na lang pud nigpakuha og lukay para among himuong silhig kay kana pabagoy among paliton dito sa syudad pagpachingko na. Mana nga kugi lang gyud ka og bagos, makasilhig na ka. Ug dinhi na lang tama na akong video guys, inaot ninyo kung suportaran, ayaw mapagkalingot pag-subscribe sa akong channel. I-appeal pod like ninyo og pag-like ug share. Ug hit the notification bell para updated pa mo sa akong uban pa nga mga video nga akong upload. Bye guys. See you in my next vlog. Bye. Thank you for watching.